Duyo sa panawagan sa bagong gilusad nga grupong Hugpong para kay Sara nga paraganon si Mayor Inday Sara Duterte pagkapangulo. Apan Mayor Sara gikumpirma nga subling magpapili isip mayor sa Davao City. Aniya ang report. Gilusad ang usa ka citizens movement nga hugpong para kay Sara aron mudugang sa puwersa nga muawhag kay Davao City Mayor Inday Sara Duterte nga mudagan pagkapangulo sa umaabot nga eleksyon 2022. I hope this is one step. Ito pong launching na to ay sana po makita po niya na marami pong sumasama sa amin sa HPS para magmakaawa sa kanya na maawa sa ating bansa para tumakbo bilang Pangulo. Giauhag sab sa maong grupo si Presidente Rodrigo Duterte nga dili mudagan pagka Vice President aron ihatag ang higayon kang Mayor Sara nga mudagan pagkapangulo. Through this organization, through the members, we hope we will be able to convince the President to reconsider his plans for 2022. Naglaom ang grupo nga magkambyo pa ang una-una sa Pangulo nga planong mudagan pagka Vice President. Kung dili man mudagan si Mayor Sara pagkapangulo, mihangyo kini nga suportahan sa katawhan ang iyang amahan nga mudagan pagka Vice President. Meron kaming maayos na kasunduan ni Pangulong Duterte sa aming kani-kaniyang karera sa politika. Ibigay po natin sa kanya ang pinakamalakas natin na suporta sa kanyang desisyon na tumakbong Vice President. Gipahayag sab sa mayor ang iyang dakong pasalamat sa mga individual o grupo nga nagapaabot sa ilang suporta o pagdusok kaniya nga mudagan pagkapangulo. Apan gikumpirma sa spokesperson sa mayor nga si Mayor Cristina Frasco pinaagi sa text message sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga magpapili pagbalik isip mayor sa Davao City si Mayor Sara uban ang manghod nga si Vice Mayor Sebastian Baste Duterte. Ako si Argil Relator para sa 1 Mindanao.